Hi mga ka-Ron Bell! Kumusta niyong Lunes? Para sure ang positive vibes, kaya akong pasundayunan akong gana ron. Kaya akong dila ganahan mo kaon og tamis, yan ay mangga, yan ay jelly jelly, moong maghimo ta og mango jelly. Grabe ko kabusog hangtod karon katong sa kimbap gahapon. Kaya nalingaw ko samtang nag-engage ko sige ako hamong-hamong nya wadam nga daghan na di ko nahamong. Makatamok man ni mag-engagement ta kay nakalimot ko nga daghan na di ko gihungit. Bitaw low-key ra kay ko in terms of dessert kay mao ni akong paborito nga dessert kay kung naay okasyon kani gid ako himuon. Kay affordable ra gyud kay siya nya simple nya lami naman sad kay naay mangga. Nya sustansyado pa ang mangga, di ba? Speaking of mangga, ilailahon sa nato ang iyang scientific name, Mangifera indica. Og tungod sa mangga, nagisay health benefits. Ang health benefits sa mangga, according to healthline.com, ang review ni Kathy W. Warwick, RD, nagi siya mga nutrients nga makatabang sa health, sama sa maka-improve siya sa immunity o digestive health. Na siya polyphenols nga maka-lower sa risk of certain cancers. Low in calories siya, makatabang sa pag-prevent sa diabetes, makasupport siya sa heart health, maka-improve sa digestive ug eye health. Sureball na akong positive vibes karon. Happy lunch ninyo, mga kinaron Belgams!